Di ini mo itong maging adlaw, pre. Oo, Sa- pangita Sabado? na, pre. Na, sus gimbayad ko dito sa Kumigo ito, mabukid ba? Oo. Abot ako dito. Sus, giandam lang katong bugnaw kaya nga. Taas ng liog ba? Ano ito, liyog? Basta taas ng liog niya, puwa ang color. Lungnik, mana? O kana, nungnik, taas ng liog. Tagarin ng baso, kabot. Kumani baso. Tay, di na ba ito kuminom na? Hat lang ko ni. Di, O, panginom. na. War freak ni. Taon, ano na yun, nagbara ng agya ng. Hindi ako klaro ba? Kuyog ni. Tinu... Oh, kami. Sus, tinuog ito yung... Naway ko. Yung ingon mo ba nga, uli ka magkamang-kamang, tinuri. Magkamang kung gano'n, hindi ako kulit sa brand. Muy. Grabe. Pero, Grabe ni Lomar yun, pre. kamang-kamang ko ito eh. Baw pangita niya to yun. Asam ni sila. Ano, Sus. siya ito ko niya. Siya ayaw naman. Ari dili kay. Yung tagbihag. Sige, unsa na kong kaon sa pulutan, wag yung madala eh. Kita ka Para dito gyud kita. ko, Para gyapon. Kamang-kamang ko kulit eh. Yaw. Kita. Asa magkaila mo siguro ang tawana. Nakangara mi sila bro. Mao palagi di ka buhiag di ka ma pandol-pandol sa gianan. Takip. Dili yun, magbitik-pintik kong ugat rin eh. Gawa. Unsa mo? Mura ka lang, murahan mo sa... Nang, taas liog ba nga? Ay. Liog nun Kaya ba? na siya pre kanang manglaba ka ba? Kang magpanglaba manghinaw. Sa sana. Usama na makapanahan na siya. Ano din eh? Yan inom sa ka. Mao dito di ay. Delikado to. Gikan na labay, sud CR. Eh, mamudab motor. Dapat Dismantle motor po. na. Oh. Dismantle na. Sa may Dismantle. Dismantle na dayon ilis. Amo to, naglabad yung Mao din eh dahil. sunod, malaba ka, usara, laba, hay ligo. Dili kay laba, dismantle, ligo. Hindi mahimo break eh. Kailangan dismantle ko kay. Kinalan gina siya nga. Mutin suwel mo gina. Unsa may dismantolon ba? Dismantle gud, napiit ko nuhay man, ikon gamay. Ano ba? Mao na ikaw kasaway ka na. Kasaway ka na. Kasuway na. Tagi ka na gani. Dismantle no. Dismantolon ro katong radyo yung karaan ba? Sa. Kator mo dismantolon. Wala siya kasuway dismantle. But, wala siya kasuway. Kator mo niya. Iti mo giim ba? Ay, pimugi. Oh, wala dismantolon eh. Oh. Ano de? Awala kay saway. Saway ra gud. Kasuway na. Wala siya kasuway dismantle, kasuway na siya, himas na siya, Ay, himas. Oo. Pumalion masih. Ya, karon pre, karon sa Badro pon. Asam ta ni. Di. Ano mo nagmay kay. Na diya may banding-banding. Pre. May banding-banding de. Wa jo kay klaro pre. Mini gini mo eh. Ano naman, sir? Ingaw mo sagod. Wa ko mo puon ba? Ingaw mo sa mamista mi. Kabista. Mini jo kay ni siya. Ikaw di may klaro pun minaw, pre. Ano lang, pre, pas nindot may maayong sa buton, tani ba? Mga ligot at dagat. Ana. Kana pindot na. Ligog dagat ko. Nato sa Rigos dagat ka nang dagang Pwede mga sad. chicks ba? Natural, dagat lang. Ito kita rin mga Sige, ligo. sige, sige. Kana doon ay dagang babae po. Oh. Para ma-introduce mo itong lingon ba? Gigi. Sige, Ya. Sa na sa butan mo kasi Yung sa may plano ani. Ani lang, pre. Oh. Okay, daggan man jud ta. Mga ligo ta na. Mga ligo, kita. Kana yung liguan na ito nga. Dagan pong hubag ba? Ba? Sige na. Paborito ba kanin landuhan ng mga hubag-hubag? Siyempre, unsa Umbang man. ilong ganang taas. Hubag. Ana hubag ba nga? Kuan ba? Taas og katang. Hubag, hubag. Kana. Basta hubag Hubag tanan. tanan. Basta hubag. Ano Ano yun? na Hubag ba nga? bao kanang bao nga hubag. Way ba nga hubag? Ba basta hubag. Ya. Ya. Utan to ni, kung sa itong pandadon, ito mo na kong plano ha. Sige. Mga ligo ta. Oh. Kana. Ikaw. Anay. Pre, Oh, problema pre. Na mo koy sakyanan da pre. Lo, Kuan sige na. hindi pa bura gini. Bisan pag pila pa ta kabo, suta na. daghan. Bisan 13 pa ka. Daghan mo eh. Trisi. Oo. Nuwam tang po Trisi. Wa ta kabot. Ato Di, po na. di sakto ga program Pero drama ta. magdama tag mga baon pre. Oo sa. Unsa may karga ato ibilin. Nga kita ra mga to. Problema na ang mga lugot mo nako. Oh. Kanay mo siya kondisyon na. Ang kondisyon para sa Basig. driver pre. Abutos Marcel. Abutos Bridge ganito. Kondisyon Atras para na. sa driver. Ha? Kondisyon para sa driver. Kasi di Ikaw ka na tulas na. agi nagsukan. Sukan na pa. Duha ko tong imong second na. Oh, bitaw pre, bitaw. Nako sa kanan pre nya. Magdaga pong baon di mo pra natay ko kaon ba kanang shotokel ba, shotokel. Kay bawo mo siya shotokel pre. So, shoot okay. Suba tinuwa kilaw ba? Bawo na Gas siya. ka na pre. Oh, Sa bawo na shotokel pre. Ikaw, you. ako dahil lagot mo. Lugot mo. Saging, mangga, kamuti, ginamos, Si Mangga. gapon.
Sakto Oh, na sakto po, na. kanang ipon. Kadaghan ang ako. Bulutan ba, bulutan? Oh. Kana pong Pero manggango ka ng luhino ba, balbangan. Nahinog hilaw. Uy, basig usa na mangga, basig imo nang po nga to napuha ka nang Nakakamatay. laro tani. Basta na kay salig ko na dagang mga uwan Kato ko dili. sa una pre nga kaya mo po ba? Iya masang gitibaw sagot. Uy. Mukha sila ni Sir Kwanday. Ya, Dugay. katong kabuti Pero, sa laruan eh mo, ha? Sa mo na kung plano, nga malikot, to ba? Ikaw. Ako, palit ko glitson manok, Tiyo. maghumba ko, nya mag puso. Puso. Nya, ako ba sa entrance? Puso, puso pre, puso. Puso. Usap Sa- sa manuka, bisag gagmay kinapod. Nagko, anak na ko manok. Humba, bisag 1/4 na pong humbaon mo. Pwede. Ako'y bahala sa humba tanan. Pwede mo na pre, naman si manok, Si nga manok. nasa puso. Ah, Entrance. Daghan ka kaon na Bayad. Bisag gamay pa nga manok pre. Nga bisag anak pa gamay manok. Puso, dako man ang puso. mo. Puso saging ba? Puso. Ha? Puso. Hindi na mao. Puso, di puso, abre. Itong humay sod laom ba kanang gisod sa daos lubi ba? Kanang yan laom. Kamuha lagi ka lagi. Nagkakalito Kamu wala ka sa pemo guni. May na kay instruction ako. Excited na kayo may pre. Sa igdutas mo plano ka. Excited na kayo pre. Kanang imo sa sa imo Sa sa. igdutas mo Lima plano ka, dyan. Ha? May hubag. Ang ligo to, iskanan. Puso. Dapat mga lagot mo. Oh. May humba, lechon manok. Oh, lima ka. Entrance. Okay, ako may entrance. Pabor kayo. Igdutas ko plano dyan. Sa may plano mo dai. Ano man eh, kidaganda sa kung plano, ako'y bahala sa exit. Sa exit. Ako ko do. Kailangan may entrance. Na oh. Nya Ang pag-exit yung asa mo agi. Ako rin bahala na. Laro na sa puta ni. Nasad. San Kami ni mini gini niya ni oy. Patay mini agi Mini gyud. Usa laro. Ano mini man? Asa di mo agi di ay? Exit, Kumugawa sa sa exit. exit. Oh, ako rin bahala sa Na, exit. mini gini niya. Oh.